Leah Abian, 5,000 para sa dagdag kapital. Dako kayo ni tabang sir, parang mapunan na mamong kapital. Governor Kaga, salamat kayo sa inyong dagdag kapital. Salamat kayo. Akong nadawat nga gikan kang Gobernador Dodo Kagas lungag sa among kapital nga livelihood. Dako jud kayo ikatabang kay tungod sa among sa panahon karon close season nga naay kabag-abag sa mga kaasawahan nga sila na po'y miliyot o maligya nga gikan kang Gobernador Dodo Kagas. Sama sa mga isda, gulay. Rob, dagang salamat sa imong ihatag na livelihood alang kanamo mga membro sa Peace Vendors ug dagang pong salamat sa imong mga ihatag nga kaayuhan sa among barangay. Elizabeth Naret, by Derera Proc Ono. Sa ni nadawat ni Moron. Ako ay dungag kapital sa akong negosyo. Sa kada kong tabang. Dako kay ni siya tabang sa mga negosyo nga pang-isda. Dako kay ko pasalamat ni Gobernador nga tagaan mo livelihood di sa baybay. Aronel Tanting. Ka livelihood sa ni gihanatag ni Gobernador Dodo Kagas. Dako tabang na ko ni kay pareha karon paet karon kay way panaga diri sa Malalag. Taban ni sa 5,000 nga katidad kay madungag sa akong kapital para mangumpra isa dito sa Digos. Nagpasalamat ay ko ni Gobernador Dodo Kagas sa iyang tabang karon sa amo parte pinaagi sa livelihood. To kini makatabang sa mua sa panginabuhi matag adlaw. Daghang kay salamat. Gregoria Cabatoan, Lombia. Nagpasalamat mi sa iyaha nga gitagaan mi og dugang nga kapital. Salamat Gobernador. Ako si Ernesto Gama, presidente sa Baybay Vegetable and Peace Vendors Association sa Proc Ono. Ang akong membro, 30 ka membro. Akong paningkamutan nga amo gani tarungon pagdala kay sayang kay ni nga gasa nga gihatag ni gobernador para dagdag pinansyal sa ako ang mga gisakupan. Isda o gulay. Dako kay tabang sa mga sir para sa akong mga kaubanan sir, labi na sa akua nga gitagaan mi ni Gob nga additional financial para sa among kapital. Ako silang gignan nga paningkamuti ninyo ni kay kini siya ato ni palambuon. Gob, salamat kay Gob. O kang Vice Gob, daghang salamat nga gihatag niyang tabang sa amo ang asosasyon. Sa ato ang mga katawhan diri sa Davao del Sur nga pinaagi sa atong maabtik nga gobernador sa ato ang lalawigan sa Davao del Sur, si Dodo Kagas, o ang ato ang congresswoman o ang atong vice governor si Mark Kagas, ang mga katawhan nakaambit na usab og maayong panginabuhian para sa matag usa kanila diri sa Barangay Baybay. Ug nang hinaot kami nga unta kini mga programa sa atong gobernador diri sa lalawigan sa Davao del Sur nga magpadayon hangtod-hangtod. Ug daghang salamat. Ikaunom na ikaw. Unang-una, magpasalamat ko ni Gobernador o ni Vice Governor Sir Mark o ni Madam Didi. Magpasalamat ko nga ikaunom na ni nga livelihood nga natabang sa ako ang Barangay Baybay. Manghinaot ko nga mulambo ning akong mga sakop aning akong barangay kay tungod dugang kapital sa ilahang pagpamaligya og isda. Dako kay kog pasalamat ni Gobernador nga wala niya pasagdahay akong barangay labi na kay naay close season karon sa Bipar. Nakaabag ang mga asawa sa pag dugang kapital. Naandan man gyud diri sa balaod sa Bipar nga every year na ay 3 months close season og
Nagpasalamat ko nga labi na ang mga sakop nga naghangyo ni Gob wala pod balibare. Akong ipaabot ni Gob nga puhon-puhon magpasalamat gid ko sir sa ako ang barangay nga wala nga pasagdahay akong sakop kay kasagaran sa akong barangay mga kargadog mga indigent. Og maayong hapon sir. Sa ngalan sa atuang Gobernador Dudo Cagas, itong Vice Governor Sir Mark Cagas, natong Congresswoman Madam Didi Cagas, kami nga ipadala diri sa Office of the Special Program. Formal na mong itunol ngadto sa Bye-Bye Vegetable and Fish Vendors Association ang kandidat nga 150,000 pesos alang sa ilang additional capital for micro enterprise. Sir? President. Ako kay ko salamat sa gihatag nga dagdag kapital nato sa gamay lang kwan. Misis lang ako ihangin sa inyo nga ato gini paningkamutan nga matarong ginato ning palambok.